Hallelujah. So niningan kabuntagon, tugutin ko nga makahulam sa inyong mga igulumok. Sige, alam sa pagtahod sa pulong sa Dios. Ato nga baliyon na natong balang kasulatan diha sa Marcos 10:42 ngadto sa 45. Nagingon ang pulong sa Ginoo dinhi. Tungod niini gipaduol ni Jesus silang tanan o giingnan. Nasayod kamo nga ang mga namunuan sa mga tao naghari kanila o ang mga pangulo nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay kaninyo. Kung usa kaninyo buot mahimong labing dako kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao wala man moanhi aron alagaran kundi sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Magampo ta. Amahan mo nga langit nun, salamat kaayo sa kahigayunan o Dios nga diin ikaw magapanudlo karon. Ang imong pulong gamhanan ug ang imong pulong haik kaysa espadang duhay sula. Mulagpas ni ngadto sa kinauyukang bahin sa among kasing-kasing. Ang imong pulong maabdi kini ug buhi. Unyamon ni dawaton karon Ginoo ingon nga tambak ug dawaton namo ni karon Ginoo ingon nga tambal sa among espirituhanon nga kinabuhi. Salamat Lord Jesus nga kining ubos nimo nga lagad karon imong gamiton nga tigpamakba ining orasan. Unya ako nagtuo nga din naagod ka magapanglihok kauban ang imong balaan nga Espiritu Santo karon. Muuli ni Ginoo nga dili mo ra gihapon ang kinabuhi kundi gawasnon, malipayon, madaugon, balon ang mga milagro o ang mga kaayuhan. Ining tanan Ginoong Dios sa among ginasalig kanimo lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Lingkod ta mga kaigsuonan. Lingkod ta. Ya ako ning guluhan mga kaigsuonan karon, no? Ingon dinhi nga ako ning gulon ang kasing-kasing sa usa ka sulugoon. Ining kasing-kasing mga kaigsuonan, mao man ni ang sentro gyud. Mao man ni ang tan-awon gyud sa Dios. Ang atong kasing-kasing. Namo na nga importante nga kining atong kasing-kasing mahimong sentro ngadto sa Ginoo. Matod pa dinhi ang kasing-kasing sa usa ka sulugoon. Kitang tanan nga niya aning kalibutan gitawag tag mga sulugoon o servants sa Dios mga kaigsuonan. No, mga sulugoon tanan sa Ginoo. Dili lamang sulugoon ka diha sa imong balay, dili lamang sulugoon ka sa imong amo, kundi sulugoon ka sa hari sa mga hari, Dios sa mga Dios. Namo na mga kaigsuonan, atong kasabtan, atong kasayran ang pagkasulugoon, dunay mga kriteria. Ang pagkasulugoon di ay dunay kasing-kasing, dunay pitik pa. No, dunay pitik ani nga lahi sa uban. Amen. Ang kasing-kasing sa usang kasulugoon dunay pitik ani nga pagbati nga lahi sa pagbati nga sa uban. Kining taong sulugoon sa Ginoo. Kung sa may pagbati mga kaigsuonan ani, kung sa may pitik ani, pastor, ang pati ka na dubli-dubli. Anang kasing-kasing? Paspas? Hinay ba? Dili na mao literal, no? Dili literal na pagbati nga pitik-pitik. Ang pagbati sa pitik sa kasing-kasing mga kaigsuonan nga doon na tayo panglantaw ngadto sa uban. Doon na tayo panglantaw nga kaluwasan ngadto sa uban. Ipaambit na to ang pulang sa Dios o maunay gitawag o pagbati sa usa ka sulugoon. Sama ni Jesus Christ. Di ba? Sama ni Jesus Christ. Siya nagpakatao dito sa pasungan. Kay wa siya niyan nga dato nga halangdon kundi diyan siya aron moalagad ngadto sa tanan. Nahimo siyang pobre para mahimo kang dato. Amen. Nahimo siyang nagdupad at pagkamatay dito sa cross aron ikaw maayo. Maayo na. Amen. Nga iwan ang Biblia nagsulti na pinaagi sa iyang mga labot kita na ayo. Ug mao nay hinungdan ug mao nay rason mga kaigsuonan
nga gikinahanglan ug importante ang kasing-kasing sa usa ka sulugoon. Ari mo tan-aw na to, ano pa mo anong bata ng tan-aw. Kanang bata, ibutan dito sa likod niya. Sige na, ito ka sa likod. Hindi mo pumusukot kayo. Hindi mo kulingo mo po. Okay. Bitaw, ang lami magod na kaisunan sa atong kinabuhi, kana ba na kay pagbati, na kay kahingawa ato sa uban. Mao bitaw kay tuyo sa Dios nga nagipakamatyan ka, nga nung giluwas ka, dili man ni aksidente nga naluwas ta. Dili man aksidente nga gibagko ka sa Ginoo. Luhuran ka, balangguno kay ka, suputon ka, sukanon kay ka, gibagko ka, gisab ka sa Ginoo. Ang tuyo rason ana para maka-experience mo ka sa imong pagbati gahapon. Maka-experience ka, kaya dili man parehas ng tao. Dili man parehas ng tao. Kung sa imong nasinatian, mausap na imong nasinatian sa di ka mag-ministeryo ka. Mag-ministeryo ka nga tos Ginoo, mabuhat mo ni mandun yung mga tao, may nagbuani mo, luuran, may nagbuani mo nga mga naway, may nagbuani mo nga taas mo kaayo, pagpati nga ito sa ministeryo, may umaon kayo, may natakot kayo, masinatian na, tanan na mga pagbati, masinatian mo na. No, basta kayo magpagamit as Ginoo mga kaigsunan. Wala na ako nag-isulti nga, kining pagkasulubuan mga kaigsunan, ako ni ibahit nimo, ako ni ihatag nimo, dili. Ang tuyo ani mga kaigsunan na tudloan ta kay ang tumong timuha sa Ginoo nga giluwas ka sa Dios para mahimot ang iyang mga sulubuan. Kaya ang langit mga kaigsunan nga atong padulngan para lamang niya, para lamang na niadtong mga tao nga nahimong sulubuan ni Kristo. Kaya dili ka mahimong sulubuan ng Kristo, proud kasi mo kaugalingon, garbo kasi mo kaugalingon, garbo kasi mo posisyon. Kaya ang tinuod na sulubuan, humble, magpaubos. Diba? Matod pa din isulti sa Biblia na tungod ini gipaduol ni Jesus silang tanan o giingnan. Nasayod kamo nga ang mga namunuan sa mga tao naghari kanila o ang mga pangulo nagmando kanila. Kanto mga disciple ni Jesus, yan ipatawag ipaduol-duol niya. Sultihan mo na ako. Ingon si Jesus, kanang namunuan, aduna sad sila nagmando kanila. Mo nga, ug atong tanawon kana bitaw, vaccine. Diba? Kanang vaccine karon. Dunay nagmando ana. Dunay nagmando nga pabaksinan gyud ang tanan. Dili pa lang ingon doktor na baksina ni wala mando gikan sa taas. Nanay mando, ni hapit na ba palito na. Ya kamo maglagay-lagay. No? Maglagay-lagay kaya may mga tao doon na mutuot atong mga tao na wala yun gani, isang gani paglubag anang microscope, di kamako. Kinoon bitaw na, isang gani paglantaw atong digital, makato bitaw, manumano bitaw nga thermometer, isa na kaila anak, atong thermometer na pilik-pilik pa nimo anak, sok-sok dire, usa pa ka makabalo, pilay grado sa imong hilana. Kita mo anak? Tunay, taas bitaw kayo nga thermometer nga butangan na ya, na tubig nga nasilalo nga na gusto ka nga muubos ko siya, imasang ipilik-pilik anak muubos kong iyahang buwan, balik na po ka pero ito na, sige na po yung balay sige na gilang-gilang o manok, sige penulang baboy sige abis o balani. Masungkin mo na. Magpa-vaccine. Yung abis-abis. Santang nang inhas. Uy, hindi ko magpa-vaccine. Ingon tungkuan nga. Kaya ang tuyo sa Ginoo mga kaisunan na makasabutan nga ang atong kinabuhi, kinahanglan ni nga mo abide yun sa unsay programa sa gobyerno. Ingon nga mga sulugod sa Ginoo, kay kita mga tao sa Ginoo, mga number 1 tang followers sa gobyerno. Amen. Unsay programa sa gobyerno, ato ta, naman, kay mga tao na sa Ginoo. Kung sa man ang Ginoo di ay, kung sa man ang gobyerno, tinukod na sa Dios. Amen. Di ba? Mapilta. Wala ko kumingon ni mga pugson di ka. Kay mapugos ko ka diha ingon na pugan. Wala is pastor na ko. Lagi ba akong nawas ko? Hindi na vaksina na nung ko. Ipugos, ayaw. Pumpa ka. Pilan ka nito.
Enero nga bakuna na ko, vaksin na ko diha. Pala ko diha. Siguro na human ako sa kapalahan, hindi ako kalingi-lingi. Kaya nisupa ko. Ikaw mga pagkaugma, di ka trabaho ha. May trabaho ko diha. Basta masupa ka sa supa ka ka. Relax. 4 days naman siguro. 3 to 4. Wala na tayo problema din anak. Yung sa din apa din kinimao ang paagi nga angay ninyo kung sa buot na mahimong labing dako, kinahanglan na mag-alagad siya sa tanan. Yung sa 44, ang buot na mahimong labaw sa tanan, kinahanglan na siya magpaulikod sa tanan. Lamino? Kinahanglan ko na mahimong tang magpaulikod sa tanan. Kaya kung sa mong anak, mahimong tang sulunggoon sa tanan. Mahimong tang servant sa Ginoo ba? No, kanang trabaho ni Isto. Kanang trabaho ni Isto na magwali sa radyo, paglakaw bisan asa napita, ha? Paglakaw bisan kapoy kay na. Pero ngano yung gibuhat? Luyahon kay na. Sa una, pag-aswat na nagpila ka galon. Bukod sa hapol, isang simana. Pero nganong nahimong karon di ko na siya, tungkol kinaay pabot na ipanalagi siya. Nganong nahimo siyang sulugoon sa Diyos. Okay? So kinahanglan mo no, kahit bisan kinsa nga, kahit bisan gani ang anak sa tao wala mo anhi aron alagaran, kundi sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubo sa daghang mga tawo. Mo ni tuyo sa Ginoo. Nya unsaon kuno nato insa dinhi? Unsaon nato pagdevelop ang kasing-kasing sa usa ka sulugoon. Kinahanglan dinhi siya i-develop. Ano man, kay kung gusto kang mahimong kang sulugoon, doon na siya training or doon na siya pamaagi. Kinahanglan siya na ato siyang i-develop. Imong makitaan na kini usa ka pag-training sa akong pagka-sulugoon. Una, ingon siya ni, pangitaa nga mapaugsanon ang pagserbisyo kaysa sa pinakataas na pasidungog. Seek humble service, usa sa mga butang na ato ang pangitaon. Pangitaa sa mapaugsanon nga pagserbisyo kaysa pinakataas nga pagpasidungog. Kana bitaw pagserbisyo ngadto sa Ginoo kaysa nagutan kayo ka. Utana kayo nimo oy. Dili ko kayo nimo. Ayaw kayo nagtigo. Ayaw kayo mo panday. Utan kayo ka. Ayaw na mo ipangitaan. Nabitaw. Lingi kag na mga tao mo aplos nimo, o dahig nimo. Dili ka. Ayaw bulatan ang mga tao mo dahig nimo, magbulat kag mo trabaho kita ta bantay mo. Mo trabaho ka ug na ay naglantaw. Lambi kayo ipala. Lambi kayo ipahina pag na ay daghang tao. Pero ikaw ra, magunahon na. Ba? No? Pero mabantayan din mo kadi ka mag-complain sa imong imuha, taas na kaayo ng imong ipangita. Taas kaayo na napuno ang imong ipangita. Okay. Pag-develop sa atong kinabuhi, dili ka kabalo magbantay ngadto sa uban. Ang imong bantayan ang imong naging pagkasulod. Tanawa ng sulugoon mga kaigsuonan. Kanang sulugoon nga kanang ditang sulugoon sa balay. Ingnon na sa amo. Sa tulutoon. Amiyo ng amo. Amiyo ng sulutoon. Kasi ito sulutoon, diyan sa paglata o baka. Huwag yung baka din lataan. Huwag yung malataan din na. Pero na ay baka, malata ka. Mutahon ka kung sa iyong isulti. Basta kailangan. Isot kung ikaw pa yung mamalit. Wala mong kwarta din sir. Kasi naanin ha, na ipaluto ni mo niluto ko. Mutahod ka, maubay ka. Kay maunay usa ka pagpaagi nga diin pag-develop. Tumasakon ang pulong sa Ginoo, pag-develop sa pulong sa Dios. Mateo 23:11-12. Mateo 23:11-12. Ang labing dako kaninyo
kinahanglan mahimo nga inyong sulugoon. Pastor ka, mahimo kang sulugoon. Pastor, palihaw na doon di og harana. Kamu be, naglawang dako na. Magdagdag, harana. Uy, isi ikaw, luwi ka. Kabala, pakita dito. Dako bilang tao. Dako ba? Hindi kong tulog yun. Mulibigin lang. Si, punta naman. Kaya hapit alas 4. Oh, pero gabi yung mata. Kay mga harana doon. Sulugoon lagi. Ha? Sulugoon. Kinsa man ko na yung mga harana sa yung balay eh. O wala pa ng kasing pagkasulugoon. Wala ay! Pagkapay kay mo ito dito siya balay. Bukawon ko ikaw. Kunya, nag-init ra tubig. Kahuman, minom ra ininit po. Ay tanay, 3-in-1 po. Pananglitan magwala yun. Diba? Tigyan yung iyong musa. Labi mo mo. Wala di pumugaan ng review ko na. Kung sabi, i-prepare niya, kung nabi na kaulong yun, nilirmi ko na pastor, ay, nagtapon ang tanaan mo, paano mo magharana? Tibigyan mo naman, di ba? Dili. Ha? Wala di. Listen, Paul, mag-ingon-ingon ko dito. Di na mapakita. Musimba pa rin ikinubing ko. Kung sabat nung yaranaan, ikinubing ko, ano di ginabuan to? Sa pag-ampuan mo na. Laki. Munay kinabuhi o sulugon. Kinahanglan ko no, na ang usan na sulugon, ang labing dako kaninyo, kinahanglan mahimo ng inyong sulugon. Nandito dito magsingit reklamo, di na magsireklamo kay wapat na mahimong sulugon. Amen. Di, suguan ganit ka. Suguan ganit ka. Di ba nili? Ha? Kamantay mo na? Pero ganit mo. Pahinag lang ang eksoan. Pahinag ganit ka din eh. Buot pasabot, nahimo na kang sulugon. Laki! Gusto na nang mahimong dako. Ay, pastor, kanang-kanong sa nang ipahinag sa. Oh, may best. Tupido lagi. Basta Pedro dito kasingitan na. Ito, nagulat kita niya kasi siya mo ginakabalo sa trabaho. Okay. Ang magpataas sa iyang kaugalingon, ipaubos o ang magpaubos, ipataas. Isa ko no? Ang pag-develop niya sa kaugalingon, ang pag-develop niya sa atong relasyon, no? Sa atong pagkasulugoon ng kasing-kasing. Dili ko ta magpataas. Amen. Dili ko na magpataas, kailangan magpaubos rin yung kanunay. Amen. Kana bang may anang pagpaubos kanunay mga kaigsuunan? Kana bang ato bang kinabuhi, dili ba ta hambugiro, dili ba ta palaaway, dili ba ta manulti o taas na takaayo, magpatudlo ba? Ha? Magpatambak. Pulong sa Ginoo mo ni ang ato ang giunahuna, kamoran din ang giyak kanunay para mo improve ang ato ang unsa pagkasulugoon nga kasing-kasing. Amen. No? Mo kita hinungdan mga kaigsuonan nga nag-open gyud daghang ministry para ang atong focus kanunay lagi sa Ginoo. Dili atong mga butang kay magamatag negosyo karon dinhi at mabahin man. Mabahin man. No? Naagani mga tao nga mag-offer na ako. Pastor, natay gwapong iron negosyo, pastor. Wala ko. Dili sa ko anak. Ano mo mga pastor ko nga, namin mga pastor na magkakailan na to. Offer na yun anang mga negosyo lagi. Yan ko. Yan ang kumapin. Kaya ang negosyo nini, ang labing dako kaninyo kinahanglan na mahimo ang magpataas sa iyang kaugalingon, ipaubos. O ang magpaubos, ipataas. Sa mali. So, nag-history din about sa espirituhanan na paaki. O nag-history po din sa literal. Sa atong pagkatauhanan. Di ba? Pagtaas kayo kang posisyon, taas kayo kang naabot, taas kayo ka
Panang ang pobre mo tambak og dato, ay kung ilang tuo ng dato. Ha? Bigyan. Ha? Nay nagama og simbahan, wapo kay simbahan gyud gama. Pagkakita sa pastor na naa dito, ingon ng pastor na maayo aning imong gigama og pastor. Imo ni gibutangan daan o kini bitaw pong bitaw butang nimo dito sa sin. Sayop ning imong gihimo nga dili ra nimo gibutang anak. Ina man naman sayo. Sayo. Dako kay simbahan. Apil ko 6 million ang simbahan. Giingnan sa tubag ko. Ang pagtukod kag nanay ko sa simbahan, yung anak pagka. Buwan makadulong niya. I-appreciate. Hindi pa kakamao. Hindi pa ka pinising na ako. Ayaw sa kayo. Maot ni, ikaw papinising ako niya. Sa pagkalabay ang pagpatapok na hindi ka kabalo. Di ba? Oh, di ba? Nabi mo na tawag na hindi kita. Sige, ang sayo mo yung hindi kita. Ha? Ang sayo mo yung kita, hindi nito maayo. Hindi mao. Kay pulo, gusto na tangahin mo sa lugar, hindi na magpataas sa itong kagalingon. Atong ipaubos ng kagalingon. Ay, salamat sa Ginoo. Praise the Lord. Himaya sa Ginoo. Ginoo rin yung tanang madali. Pastor, salamat sa Ginoo, Pastor nga. Dasig ka. Salamat sa Ginoo. Pag hindi ka dasig na to, ulang na rin. Reklamo po ka. Okay. Ikaduha, ang pag-develop ang pag-develop mga kaigsunan sa gitawag o pagkasulugoon ng kasing-kasing, kinahanglan nga willing ka nga unsa nimo ang mga moalagad sa uban. Unahon, no? Minsan din kinahanglan nga willing ka nga unahon nimo ang moalagad sa uban. Sugar kayo na. So, ha? So kayo, nakakay priority ba? Nakakay priority na buhaton para sa Ginoo. Kining anak karon din nakabalo mo nga namin mga lato. Ha? Nag-promise ninyo ron. Ay, hindi maaming kami ito. Paniod to ba? Naiuban na tuwan na sa'yo kayo. Dili mo simpa kay tuwan na i-promise, i-invite. Samtang wa pa mahika mo paniod to, ay sa una-una, simbaha sa ang Diyos. Kay mauning itawag mga kaigsunan nga pag-develop. Amen. Amen. Oh, pag-unga na rin, palaka na mo ato mo nito. Kaya po po ninyong gano'n sa buwan ko yung literal. Pagkaulaw po ka dito, sige. Uyugon mo na po ka na nito. Wala ka. Uyugan mo yung ko. Ato. Ikaw, hindi mo introduce ito. Uyog na ko si Pastor, yan ang asawa, yan ang asawa, yan ang pamilya. Yan anak ko kamagulangan. Mga ko na yung dalagin din sila cellphone mo. Doon ay mga tao ka mga kiksunan, tuwa ng dagat, yan naman kay hunas, tuwa dagat kay tao. Na ay mga tao, doon ay mga lakaw ka mga lawa Domingo. Pero tungkol kay ikaw, i-develop nimo ang imong pagkasulugon, ni simpa yung kas Ginoo, palakpakan na ito ang Diyos. Una-una ko nung nag-igo ko. Sorry, pulong ang Ginoo, nag-igo ka rin. Wala ay! Amin ninyo mga kaigsunan, pag naigot ito sa pulong sino, himuaran nun siya na motivation sa imong kinabuhi. Kanang pagpagtaas pa nimo, kanang bubo ang imong increase, imong pagtuong na to sino, mo ni paagi. Di kay, igo ko, igo gini pastura. Liyoy, pulong na ni Ginoo, ang pulong sa Dios, gitampang ni nato, aron ma-improve ang atong usaman pagkasulugoon. Ano ni ang kadiri? Mo na ni amo ang password. Kita ni. Ali. Password na namo. Kita na siya nako. Tutulog din na siya. Tutulog siya. Kung pastor ko din na skillet, ano to? Ano ni? Pastor Sikili. Pastor ko din. Siya. Ay, pastor. Mo na ko nang
kalipay mo. Hindi mo kung pastor, asa may nasuti ha? Gusto ko rin ang tawag sa Ginoo ng Igsonan nga. Lagi, sabihin mo, ikalipay mo. Lipay mo. Sabihin niyo kung pagkakilap. Ayaw niyo ikaw gagawin mo anak. Boy, kita. Ayaw yun. Buutan din na. Muna yung pinakabuutan. Nahan ka yung anak nagditan. Musukol na naging mo yung kataon-taon. Nagditan eh. Lain din eh. Eh, pag tinanong mo, ang labay, hindi ba to? Ang lamay. Mambuak, may sa amin. Wala, sige, magpalit mo sa amin. Hindi mo ako. Ayaw. Juan, Kapitulo 13, versikulo 12, verse 15. Ang ato lang ang basahon ng rekesyon na ng 15. Ino sa din eh, naghatag ako kaninyo panangingnan, aron inyong buhaton ang ibuhat ko kaninyo. Usa ka pusok, si Jesus Christ, nihugas siya sa tiil sa iyang mga disciples, sa iyang mga disipulo. Nihugas siya sa tiil. Iyang hiugasan ng iyang mga disipulo. Kung yan nahimog yun siyang ihimplo, example, niya itong mga sitwasyon, ano naman, kay iyang himo ang pagpaubos. Buot na sagot, si Jesus Christ, nabuhat niya to. Kita ng mga sumusunod ni Jesus, kita mga followers ni Jesus, mabuhat usap na nato. Okay? Mabuhat usap na nato. So, dili ka magpataas sa atong kaugalingon. Ang magpataas, ipaubos. Yan, magpaubos, ipataas. Muna nga, ang pagpaubos mangkod, mga kaisuunan, mo nang dipindi ta kanunay sa pulong sa Ginoo. Nagsalig pa ka? Amen. Ano ba? Ang pagpaubos na word, hindi na siya rin nga, paubos lang ta. Gusto nga naman. Kaya ko, nagpaubos lagi. Kanilaw na kito na ako. Dili na mao. Dili na mao. Kaya isupon naman dito ta kahapin. No? Dili na mao. Kana bang nagdipindi kita kanunay sa pulong sa Diyos? Nagdipindi ba ta? Dili na sulungan ka. Dili ka. Panalangin ka sa Ginoo. Di pa ko Kristohanan natin. Di ba ang Kristohanan mga kaisunan na sulong-sulong? Wala nang ipon. Hindi na katabian yung kayo. Kakiran ba? Ako rin. Sulungan. Kaya ako dito sa masilingan. Ako ka na naman. Sulungan ka. Si Juan na gusto niya to. Siya yun. Na, mukistingos yun ko. Kuya, yung bisultihan. Hindi mo naman na yung stingos na yun. Ikaw na may mahimo. Ayaw, patakata. Kaya kita mga Kristohanon, ang ato isulti, ilan yun ang ituhuan ng Ginoo. Kaya si Pastor rin yun. Si Pastor lagi. Di sa pag-ingon niyo si Pastor. Pag dinayan ng Pastor, o dinay si Pastor. Ingon kaya ka Pastor. Istikos kaya ko ato. Ikaw. Nawa na. Tuhan sila. Hindi ka bisa rin istikos na. Lagi. Wala na. Natayanan. Ha? Okay. Ang pagpaubos, o sana sa kapagkailangan, nagpipinpin ka sa Word of God. Sa pulong naging sa Ginoo. Nagsalig pa ka kanina sa Ginoo. Kay matod pa sa pulong ganinang akong isip, ganinang mga kaisunan na ang Diyos na mga kaisunan, safety place siya. Safety siya na dati. Ganina akong isip. Lahat naman ko ikaroon. Kung ako ibalik, ganyan mga tao minaw, ganyan ko sila, panic, why? Stop. Tungkan yan. Nagpumpuna na ba? Nagpumpuna sila. Sunod bersikulo na kita. Pagpunan niya yung mga katanong nila, ang tanong nila sila. Sila muli. Itaw. Sa mga siya mga kaisunan na, naghatag ako kaninyong panangingnan. Aron inyong buhaton, ang gibuhat ko kaninyo. Wala siya. Muna ito mong Ginoo nga nagama siya o sugo nga isang galing siya mga disciple yang diugasan ang ilang mga tiil. Pagpakita mo ito sa Ginoo nga pwede niyang kaya niyang buhaton ang pagbukas sa iyang mga disipulo. Kaya ba sa usang kadako? Kaya sa usang katao, leader nga mo paubos. No? Yung ka naroon, for example, ako. Pahinat ang mga isunan. Ni ako, wala. Diba? Mga isuon, maghakot ang kahoy. Sige, ako na dito. Ito. Asa mo natin, Pastor? Pagluhin ko, Pastor. Basta, istrip na mong dalang dari ko niya. Na ibagay niya na nasalit ka sa kasigyas mo na. Di mo kuyo. Sa nakuman sa kasigyasan na balay, nasalit ka sa kasigyas. Direction nito nga. Pasabot ko. Balik ko. Pasabot.
po, lima. May na lang. Oh, ay alam. Ay sawag yun ka dito. Lima rin yung aspo ni Pastor. Ikaw na ay isa. Sabi na. Wala na. Ay mo kasakitan. Ay mo kasakit. Di ba? Maninuot mo yan po. Ha? Di ba? Di ba doy? Di ba? Alam, masakitan ka. Inuot. Ano yun? Di ba? Yung ganito mo ba? Nagagit yung mga tao sa tipa ba? Nag-Islam. Nakahaay lubig. Sa naman ikaw mo na nagkakaw, Pastor. Okay, kasuhon. Ako na yung kasuhon. Ako nga. Siya, daghan ka kwarta. Kaya paggawa ko kang simbahan na tayo mas magani. Ay na lang yung isuhon ako na may maghaka. I-stop na lang yung suhon. Di ba? Hindi pa rin ako muna kay Zona na yung kinabuhi. Hindi ko pwede nga magkaroon-karoon rin. Ako sila galundag, ako tuko. Ako sila sa minto, aso tuko. Ikaw. Magana. Magmasa, masa po po. Di ba? O, palit isa, palit po po. O, sabi mo lima. Di ba? Ay na siya. O, yaw-yaw po. Yaw-yaw sila, yaw-yaw po po. Bata sa inyo. Kita mo. Sangat sa Ginoo na, mao niya itong kinabuhi. Mao niya itong kinabuhi. Dapat ako rin i-develop, ang atong pagkasulukon. I-develop na to. Dili na magreklamo. Kung dahil pahina ka na rin, karoon na naman pahina ay. Natural. Ang trabaho, lipay ka tayo pahinaon, kaysa huwag ipahinaon. Diba? Salamat sa Ginoo na malipay ko kung makikita ninyo. Ano mong nagdalang staff, nagdalang luto, nagdalang suman, nagdalang minuto. Lipay na bigay kayo na. Nagkahana lang eh. Basta labi. Bukay ni Muhammad Kaon. Anong mabuntag ito mga kaisonan? May mga duhang ko Islam. Kung dili dito, muna ito brunti na po sa mga hinaay. Pagka alas 10 na dito, hindi nga alam ko, maglingkod na. Si Anak Mangga. Sabi ko, hindi ka alas 10 na. Ano si Rido na? Alas 10 na. Maglingkod na. Tagsa-tagsa, wapay Islam na. Naman niya kami ito nga. Lingkod na niya, ano rasa yun, tingka. Ano niya, ano ba? Tingin niya nga. Pagod kami dito mo kami. Marami ka kang panungkod na. Ay, isda ko nila. Ay, isda. Dahil kong mga bata ka. Dahil kayo mga bata, no? Lumikura na ka, sabihan ka. Pagkawa, nawala. Nagpalipod na ka. Pero alam mga kaisonan, kinabuhi ko yung mga bata. Matanan mo, mga tao na uukan. Naara mo yung mahima. Naara mo yung makuha. No? Ano yung makuha? Wala nga, yan kasi mo. No? Buhat sa Diyos. Yan, nindot kayo ang iyang himo para sa atong kinabuhi. Hallelujah. So, salamat kayo. Ikatulo, isakripisyo ang imong kaugalingong interes sa pagsunod sa mga prinsipyo nandito sa uban. Namin na yung prinsipyo na ito nga yung pastor tan, ang prinsipyo yun. Nalagas gano'n, ang prinsipyo yun. Isakripisyo ni mo imong prinsipyo kay nandito sa uban. Tanawa lang yun ha? Karong hapon, pwede na mo relax. Maway ba? Tuwa na mga tao na mula dito. Dili mo ang tuon. May mga sila na, Pastor, absent na kita ko, Pastor. Ningaw, may kasimba, Pastor. Ano yung mga bata dito na disunan? Iniparting sa akong sakyanan dito. Ang mga bata ng gidagan. Dali-dali. Ang gidagan. Kung kini mga bata, maninaw ni Pulong sa Ginoo. Ano dito? Mapilinaw. Basta kung pangko. Hindi ka malipay, anak. Imong isakripisyo ang imong prinsipyo ngadto sa ubang mga tao. Ya, gusto ta nato magpahuway, relax. Kita pinagbuot na nilo. Tinunganong dili nato ang buhaton. Isakripisyo nato na. Kaya pahuway. Yung gabi, kita dito, magwali ko. Pagkagabi, wali na po. Isakripisyo nato atong interest. Para yun sa Ginoo. Para yun magkakabig na kalag ito sa Ginoo. Kay daghang madalang ito sa Ginoo. Daghan ko tag ground na madawat ito sa Ginoo. Amen? No. Imuha ko na ito na. So atong i-develop, ang pag-develop di ay kinahanglan na isakripisyo ang imong kaugalingong interes. Ha? Kaugalingong interes. Oh.
dinhi para sa church. Pulong sa Ginoo mga kaigsunan gisulti sa Lucas 22:26. Apan ayaw ninyo kini buhata, hinuon ang labing dako kaninyo kinahanglan magpakasama sa kinamanghuran o ang pangulong kinahanglan magpakasama sa sulugoon. Dinhi aning posisyon ng mga kaigsunan nga Kristohanon, walay taas, walay kubos, level ang Kristohanon. Amen. Walay hari-hari dinhi, amen. Amen. Walay hari-hari. Tanawa na doon. Bilang ka, Pastor, magpaampo ko nimo. Aniaran ko nini, Pastor. Kaya kung ingon ka katuon, hindi ka. Hindi mo ka. Tabangin ko kampo, Pastor. Ay, makampo, hindi ko nimo. Yan naman. Kaya gusto na ko manahimo kong sulubuhan sa Diyos. Amen. Amen? Diba? Umiyon ka. Pastor, nakubig ko, Pastor. Hindi ka magsilbi, Pastor. Hindi ka mo ani. Bawal lang po na doon. Ubig ko. Toon di ka. Toon di ka. Ano yung guli mo? Di kayo barangay kayo. Ano guli mo? Pero kay bawal man, dilig pumuhat to. Salamat kinay bawal. Anang Ano ko dito? Ubig di ka. Hindi mo tawagan ka lang ta. Tawagan ka. Ubig di ko di hilang. Pero kikinahanglan yun. Gusto rin sa gobyerno nga. Ipantugin mo ka mo dito. Kumatak na mo. oh. Ito ang akong Diyos. Kagamahanan ang akong Ginoo. Diba? Kagamahanan ang Ginoo. Manan, salamat po sa Ginoo. Dili niyo mga Kristonan. Grabe bilang ko. Isa may nakapil gano'n na isa itong song. Sir Bibi nakapil siya. Malin. Malin nakapil ni. Si Vincent kapil ko. Na ay mga milagro ang Ginoo sa Ginoo. Grabe na itong song gano'n. Apil na ba no? Zone prayer ng mga kaigsunan. Lami, apil ta. Pilapin mo para maghinabi na ito ng mga kaigsunan na itong nasa ng kanilang ilapit. Dahil mga tao ang gigamit sa Diyos na yun. Mga tao na nakadawat ang ilang gigamit sa Ginoo. So, marang yung mga kaigsunan nga, kung ipaambit niya kaninyo, balik ko na po mga kaigsunan, kinahanglan na atong i-sakripisyo ang atong paggalingong interes mo niya, ikasulong, pag-develop sa ato ang pagkasulubuon mga kaigsunan. Number 1, akong ibalik lang gamay, akong i-recap gamay. Kung sa kapulong sa Ginoo mga kaigsunan, nag-isulti din pagitaa sa mapausanon nga pagserbisyo kaya sa pinakataas na pagkasilungo. Ikaduha, kinahanglan kuno nga atong willing ka, no? Yung sa kinahanglan nga willing ka nga unahon nimo ang mualagad sa uban. Willing ka. Amen? Willing pa mong igsoon ang malagad sa uban. Kaya dito, nabitaw kayo mga tao na nakita nimo na sila problema. Willing ka na mo serve nila. Willing ka mo ampo nila. Willing ka mo tabang nila. Ngunit usa ka butang mga kaigsunan. Pag-develop na sa ato ang gitawag o pagkasulubon. Okay? So salamat kay sa Dios nga ikatulong mga kaigsunan nga isakripisyo ang imong kaugalingong interest sa pagsunod sa mga prinsipyo sa uban mga kaigsunan. Salamat kay sa Ginoo ang Dios magapanalangin kanimo nga ako lang po kung ako nagtuo sa Ginoo nga kini mga butangan ato din madawat. Hallelujah. No? Nga nito kaigsunan. Nindot ta. Murag busy kayo itong kinabuhi ko. Busy kayo na ni mautulog. Pero ako mingon mga kaigsunan. Pinin niyo, kini maghinapit na dinhi, magsulti na dinhi. Muni ang pinakalisod ni Elia igsoon. Muni ang pinakalisod ni David igsoon. Pero alam ka na ko, nagigamit sa Ginoo mao ni ang pinakasayon nga posisyon ang pagwali sa pulong sa Ginoo. Ang tanan ni isulti din walay sayop. Basta kaya imong gidala lamang dinhi si Jesus Christ. Si Jesus Christ lamang nga mao ni naglukat ato ang pagkamatay dito sa krus Kalbaryo. Ibaluin, isulti sa pulong sa Ginoo sa Roma. Kapitulo 8, versikulo 28. Nga ang Dios nagbuhat sa tanang butang para sa kayuhan niya itong nahigugma kanina. Hallelujah. Ikaw na niya karoon din. Na ba kayo kasing-kasing pagkasulubon? Ibaluin daw ang imong kaugalingon. Ibaluin daw ang imong kinabuhi. Na ba kayo kasing-kasing ang mo-serve na usapan? Willing ba ka na mo-serve
Willing ba ka na mutabang ito sa iyong isig katao? Bisan diha sa mga pag-ampo. Igsoon, walay perfect na to. Tanan ta masalaypon. Apan walay usa, dinhi, nga mahimong ulipon sa kaaway ng dautan. Sa diha nga ikaw, surrender ka sa Ginoo. Sa diha nga ikaw, desisyon nga magpagamit ka sa Ginoo. Ibaloy, atong miyaging Domingo, isulti niya na mahimo tang magsasangyaw, mahimo tang magwawali, o mahimo tang ambasador. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Mahimo tang magsasangyaw sa mahumot nga alin ngayon sa iyang pulong. Sumala sa pulong sa Diyos. 1 Corinto 2:14. Hallelujah. Hindi nga pagtago ng nagkiksonan. Atong ihatag ng itong kaugalingon nito sa Diyos. Magpahawin na sa Ginoo. Magpagakos na sa Diyos. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Kung namin kay pagbatik karon igsoon, nasama sa pagbatik sa usang kasulunod, kaya kita willing kita mag-serve, willing kita mamuhatag sa imong kaugalingon nga kusuban, usangyaw, mutabang, uangko, i-develop na igsoon. I-develop. Igsoon nimo pag-develop, imong i-exercise, imong i-enhance, imong ihatag ang imong kaugalingon. Tabang ka nato nila, pray kang nato nila. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Lord Jesus. Doon na may mga pagbating karong Ginoo na nakatulog. Doon na may mga pagbating karong nakaligran mabigyan. Doon na may mga pagbating karong nanaagi hapon ng pauralay sa kalibutan ng pagbibitin. Hindi nga awit doon, pukawag, pagbirin. Gaksa sa iyong gamhanan kamot, Ginoo. Huwag nilangin, itinguha ang pangalan. Ano kalibutan na? Ang imo lamang presensya. Ayaw sayangin din ang adlaw, ayaw sayangin din. Ginamit na. Hallelujah. Ayaw sayangin biling lawa. Ayaw ulit na murang ihapon ng kinabuhi. Simpa-simpa na ka. Pindan sa pindan sa murang wakli na hitabo. Ulit, murang ihapon yung kinabuhi. Ngayon ang balik-balik sumo. Atong ipausan sa Ginoo atong kinabuhi. Pero bang kasilaki ang buhat na ulan, ngayon ang balik-balik. Ngayon balik-balik. Hallelujah. Karoon ang panahon. Karoon, desisyon ka ba? Desisyon ba? Ipabako ang iyong pagkakalong. Desisyon ang iyong kinabuhi para sa iyong ayun ang pagbuhat ko sana. Ayun ang pagpasaway-saway sa ngalang Kristohan. Kung nahimot ang sa lawayo at kanian ko, karoon bako na ta. Balikon ako. Ayaw bukawin. Ayaw bulingin. Ayaw lubuga ang dalan sa Diyos. Kung di ako ugaksot
mo. Seryosohan kining awit isod. Santa Mayo. Ikaw ang akong itinguha, kung ipagando'y Ginoo, sa magkausa nagbawa ko. Hallelujah. Salihan ay mo rin buhaton. Salihan ay mo rin desisyon ng Lord. Pag-amen ka sa Lord. Magtiyak ko kasunod mo. Ikaw ang akong itinguhan, ipagkando ang Ginoo, sa pagkausa nagbawa ako. Punon mo, halina ako. Karon ang naglaw. Karon ang panahon, ang pagdevelop sa imong kinabuhi nga dili ta magtataas. Kaya ang Biblia na gingon, ang magtataas, iyang ipaubos. Ang magpaubos, iyang ipataas. Gusto ba ka na ipataas sa Diyos? Gusto ba ka na ipataas sa Ginoo? Gusto ba ka na ipataas ka sa Ginoo? Hallelujah. Pipila rin nga gusto na ipataas sa Ginoo. Isa mo ka mo. Pila karon din nga gusto ka nga ipataas ka sa Ginoo. Mag-ampo ko. Sa ihangay mong ipataas imong kamo, nakakita o nakabalo ang Diyos na gusto ka i-promote ka niya. Amahan ka lagit mo, niining oras. Hallelujah. Doon ay mga kamot na nagpataas karon kay gusto nila, imo silang ipataas. Apan ang pangutana, nahimo ba sila nagpaubos? Nihiling ang kabuntagon, piling na mong kaya ang among desisyon kung wala ang imong panalangin, wala ang imong tao. Apanakitaan nimo ang ilang mga kasing-kasing karon. Nakitaan nimo ang ilang mga kasing-kasing na desisyon sila nga gusto silang imong ipataas. Willing sila nga isakripisyo ang ilang kaugalingong interes. Niining ang kahapok, niining ang kabuntagon, kanang ilang mga pangandoy, mahitabok na Ginoo. Ipataas sila. I-bless sila Ginoo. Kauban ilang pamilya. Kauban ang ilang mga pamilya. Kauban ang ilang pamilya. Na imo silang ipataas. In the name of Jesus. Lord, pasaylo aming tanan na sanay po mi. Nakabalumi nga kulang ang among kinabuhi kung wala ka. Lord, hulipi ka itong mga hawang na kasing-kasing ka. Hulipi nining oras. Musulod ka, Ginoong Diyos, na tos mga kasing-kasing. Isulat ang among ngalan sa libros kinabuhi Ginoo. Na samtang among giisa karon ang among mga kamot, mabati na mo ang lihok sa iyong palang Espiritu Santo in Jesus' name. Amen. Amahan na mga lingiton, salamat Lord sa iyong mga pulong karon, ang mga dunggan. Salamat Ginong Diyos nga kinabuhi sa pagkasulugoon amo ning ma-apply sa among kinabuhi karon. Nga samtang niya pamilya ibabaw ang kalibutan na gamitan ni tanan. Gamitan ni o Diyos na mulakaw. Gamitan ni Ginoo na musangyaw. Gamitan ni Ginoo na mahimo ni imong spokesperson. Ikaduha, ating pamakba. Mahimo ni imong mouthpiece. Salamat Lord God, in Jesus' name. Salamat Amahan nga lagit nun nga ikaw ang Diyos karon. Magapanglihok, magapamuhat, magauban ang kanamo. Ikan sa batang gamay, ining orasa, makaangkol, makasalod sa langit ng panalangin o kagawasan, kaayuhan, milagro. In Jesus' name. Salamat Lord God, ngayon nga imong alagad karon akong i-release karon ang imong panalangin, mag-aabot nito kanila. Espirituhanon na panalangin, material na panalangin, financial na panalangin, mental na panalangin, emotional na panalangin. Kini mahitabo karon sa pangalan ni Jesus nga Nazaret ng Magsisig, Lord, ang imong panalangin mo overtake, mo overflow, hallelujah, mo precedes, Lord, ang imong panalangin ngadto sa imong mga katawhan. Kanunay kang mag-una kanamo, kanunay kang mag-uban namo. Salamat Amahan kalingit nga tanang pamilya karon
Hallelujah. Tanan nga pamilya karon nga nagsimba sa imong pangalan panalanginan nimo. Gikan ganinang buntag, ganina sa first service, ngadto sa ikaduha nga service, ngadto sa ikatulo pagid nga service. Lord, i-bless nimo Father God. Salamat Ginoo nga unhan nimo kanunay sa tanan ng mga dalan. Ang among agianan puno sa panalangin, puno sa kadagaya, ang among mga panimlay makatagam ta og kaluwasan. Dalay mo ikaw, Lord Jesus, among kagibalikan himaya kadughan ng pagpasalamat. Ibalik ka nimo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Tara magingon.